Lucas Kapitulo 12. Sa maong panahon, sa nagatigom ang mga linibong panon sa katawhan, sa pagkaagi nga sila nagtinumbanay ang usa ug usa, siya misugod sa pag-ingon sa iyang mga tinun-an una sa tanan, "Magmatngon kamo sa levadura sa mga Fariseo, nga mao ang pagkasalingkapaw. Apan walay bisan unsa nga gitabunan nga dili igapadayag, og walay gitago nga dili mahibaluan. Busa, bisan unsa ang inyong ginaingon sa kangitngit, pagahidunggan sa dayag. Og unsa ang inyong gisulti sa hungihong sa hilit nga mga lawak, igamantala sa ibabaw sa mga ibubungan. Og nagaingon ako kaninyo, mga abyan ko, ayaw kamo kahadlok kanila nga nagapatay sa lawas, og sa tapos ni ana, wala na sila'y arang mahimo. Apan magapasidaan ako kaninyo, kang kinsa kamo angay mahadlok. Kahadloki siya nga sa tapos siya makapatay, adunay gahom sa pagtambog ngadto sa infierno. Oo, ako nagaingon kaninyo, kahadloki siya. Wala ba igabaligya ang 5 ka langgam nga gagmay sa tagup-at kadiyot? Og walay usa kanila nga hikalimtan sa atubangan sa Dios. Apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo, ginaisip ang tanan. Ayaw kahadlok. Mga mahal pa kamo kaysa daghang mga langgam nga gagmay. Og nagaingon ako kaninyo, ang tagsa-tagsa nga magasugid kanako sa atubangan sa mga tawo, siya igasugid usab sa Anak sa Tawo sa atubangan sa mga manulonda sa Dios. Apan ang magalimod kanako sa atubangan sa mga tawo, igalimod usab sa atubangan sa mga manulonda sa Dios. Ug ang tagsa-tagsa nga magasulti sa usa ka pulong batok sa Anak sa Tawo, siya pagapasayloon ni ana. Apan kaniya nga nagapasipala batok sa Espiritu Santo, kini dili pagapasayloon. Og kung magadala sila kaninyo sa atubangan sa mga sinagoga og sa mga punuan og sa mga kagamhanan, dili kamo magkaguol kung unsaon o unsa ang inyong igatubag o unsa ang inyong igasulti. Kay ang Espiritu Santo magatudlo kaninyo niadto gayud nga taknaa sa inyong kinahanglang isulti. Og ang usa sa panon sa katawhan miingon kaniya, 'Magtutudlo, sugoa ang akong igsuong lalaki nga bahinon niya uban kanako ang kabilin.' Apan siya miingon kaniya, 'Tawo, kinsa ba ang nagbuhat kanako nga usa ka maghuhukom kun usa ka magbabahin diha kaninyo?' Og si